Susun sana marong basa gamay pa man kung kita ani. Oy, sus. Sana all. 40 pa man maghapon naman ko. May pasahero na niro makapalit ang bigas. So may mapalit na yung 40 gamahak nga. Aramang nihitag sa hero niya. Mahal kayo gasolina. Uy, sa hero niya eh. Yay, makakwarta na pagkuhan eh. Udugan yan din yung 40 rong kita. Sakay boss? Oh. Ade? Dali sir, kalamang ako'y pasahero sir. Para rin sa unahan. Sige, 20 na sir. Pulis ka sir? Sige sir, sige. Kung saan ang orasahan niya, yung duty ba? Mayroon Ako. po sir, kaya marunong doon ka gahong kuhan ba? Ahong sapit sa maglawa. 40 pala sir. Gahan ako 40 ron. 40 sir? Sige sir. Sana all. At sa inyo ko sir ha? Oo, ikaw nimo. Ganina ra guro ka diri nagpaabot ba? Kapay kita. Para sa unahan. Diyan ka sir? Sir. Okay, pila to 40. 40 na sir. Dugong-dugang sa kuhan sir ba? Dara, salamat kayo. Salamat kayo sir ha? Oh, diri ra mo ah. Sige sir. Salamat kayo. Yay. Ring bagang cellphone. Tawag man ako sa parilan mo. Sana all. Saan to bagwan be? Hello pre. Hello, pre. Kadang birthday lagi no nako ron pre. Sana all. Pwede baka maka aris bahay. Oh, birthday ron mo pre? Natay gamay Rosalo ba nya magtagay pa tagi. Sana all. Oh sige, muha ko. Sige sige pre, paabot to ha. Sana all. Sige pre. Salamat pre. Okay, sige sige. Bye pre. Hutdan man siguro kong gasolina. Hutdan kong gasolina. Manasa ko na ron. Magpaabot ka ba toros pa rin lando na? Nahutdan kong gasolina. Baktas na lang gikuan eh. Baktaso na yun ako eh. Naay ko ron panahon na ba? Sa una daghan kog deadline nga makakwarta ko. Karon murag wa na to kay kwarta sa gamay. Sa omen ako ha, nga makakwarta ko. Kay suyop ba? Sa una binulto-bulto to. Karon wa na ako sa kwarta. Sa ko ni kani. Nay mo na bay dire. Taga pangutana 20 ni. Kalami ani ko kasuyop bulto ani. Ang 20 ang bulto. Kung tulo ka mo pangutana 20, 40, 80 ay di 60. Just na bulto ka ani tugod suyop. Sanay mo labay dire. Taga pangutana ani. Suyop di ko anak. Kutod ko nagsasintang bulto. Ihurod ko na sa akong utok para ka madaot ko ani. Lahat na sa stamp sige tagtambay dire. Wa tay ka kwarta ba. Mian na libro soyo. Karog na mo labay dire. Kuya oy. Wa jud ko ba? Sa kaning bahay nilang pare oy. Paring lando na usab na ning lugaran nilang bahay dire. Mura mag kalibunan na ning dapita. Bata pa mo kung nakaari ko silang kuan. 5 years na siguro ko ba wa ko kaari sila paring lando. Kalimot ko pangutana as buing og na baghapon sila dito silang gipuy-an. Suway ko pangutana dito sa nahan bi murag may tambay dito ay. Sir, boss. Oy, Oy, boss. Anak boss, kanang na. Nawa lagi ko boss. Kung lakaw-lakaw ba yan, nawa gyud ko. Kanang nakatuod ka dire sa kuan boss kanang na bahay ni Paring Lando. Murag din hiram do kita. Bahay lang yung ngita. Boss, Oh, bahay Lando. Aw man na siyang kuan. Aw na siyang kanang classmate mas una na niya sir. Bita lagi ko niya sa birthday ko no. Sana all. Nawa nam hinuon ko din hiram murag din hiram gyud tong dapito tong ilang bahay na. 5 years na maguguwa ka ari ba? sige, boss. Maling ko sa tadri, boss. Sige. Gihangat po ko eh. Lagi. Hindi ko ano ba? Okay, singot pa kayo, boss. Maling ko sa boss. Murag tulo na gyud ka kilometro siguro akong gikuan boss kanang gi baktas. Nya, asa mag gikuan dire? Asa magbay diring kuan ni Paring Lando? Di, boss. Taga pangutana ra ba, boss? Kay narabay
Muhatag ka na kog 20 boss. Muhatag ka na kog 20 taga pangutana. Stig. Mo ginadiri ko ano Oh, boss. may patakaran diri Moy boss. patakaran dire. Oh, Pili og kanang wala ba koy kwarta dire boss. di boss, maudyo na diri boss. Once ka mangutana boss, muhatag jud kag 20 nako. Oh, Tay gamay ra ba ko kwarta dire tan-aw sa akong kwarta be. Kuy gamay ra ba. Boss. oy. Tagpilang po taga pangutana dire boss. Pilang po akong ibayad. Kuan boss, sa una minimum 10 karon yung taas na 20 na boss. Ako direct gasolina boss ngayon taas ron, mutaas mo Oh. dig pangutana. Oh, 20 na boss. Sige sige. Mo bayad na lang gyud ko ani boss kung ko mahimo. Para makaabot lang ko katos bayang lando. Lagi boss kay kansi basta tinabayan gud boss. Tambay di ka dire. Oh, kansi boss. Mayo po kang tambaya ka kay makakwarta. Dara. lagi. Nya asa magbay ni kuan boss kanang lando. Mo kita ka ning dana boss. Lakaw ka ng dana boss. Mo straight ka dira. Oo. Na may likoon dira no. Ikaw man ni maglikoon nya nay dulugon. Nya nay dakong akasya. Anak ka diha. Mo na nagbay ni paring lando. Oh, di boss kay naroto ng 20 mo puno na pug. Puno na po ko boss. Oh, kay taga pangutan naman boss. Mo ra to ihang giabot sang 20 boss. Oh, mao to boss kay taga pangutan naman boss. 20 ang ipuno boss. Mahurot mo kaning ihang kwarta boss. Okay, Sige. mao ni ang protocol dre boss. Taga pangutan na 20. Sigurado ka boss ha, nga maabot ko sa bayang lando ani boss ha. O lagi ako'y bahala ni boss ba kay muhatag lang kag 20 nako kay kinahanglan ra ba ni kay wa ra koy kwarta pod kay Tambay man lagi ka. tambay man ta. Sige, inig abot sa akasya boss. Asa naman ko paingon? Inig abot mo sa akasya boss. Wala ka na po kada, lakaw ka. Oo. Sana Kita all. kag tindahan. Tindahan. Tindahan karang namaligag sudan. Oo. Wala ka kag unahan nya. Dana po tindahan sa unahan. Dira na. Mo na nagbayang lando. Hey, boss, mupuno mo kag 20 kay nahurot na ng 20. Mahurot na po kang 20. Oh, mupuno na po ka na ko boss. Tihiling kiyot ko mga ka. May naman yung kwartang kamahak. Boss, sigurado yung ka boss nga muabot ko sa bayang lando? Ya, mupuno na po kag 20 na ko boss. Puno na po. Oh, puno na po kag 20 boss. Sigurado ha gibot ha nga muabot ko sa bayang lando ha. Di sigurado laging boss ay kablaka kay Kanya boss, ano Sana na tong all. tindahan nga na maligya? Mo na to. Asa na po ko paingon na to? inig abot mo sa tindahan na maligag nga otanon. Oo. Wala ka na po ka na. Oo. Wala ka na ka diri anak. Naman ay daan padongdolho ka na. Oh, pa mulukso ko. Bulugsong ka dira na. Diha nagbay ni lando. Di pa boss, madungag pa ka ng 20 kay kinahanglan na makaabot sa bahay ni Lando. Kay taga panguta naman boss. Nahurot na po kang 20 boss. Oh, naon sa di ka. Mudugang na po ko. Oh, dungag kag 20 boss. Di boss, 20 na lang ning akong kwarta boss. Sigurado ha Ay, yung kabala ka lagi kay muabot ko sa bayang lando ha. Ay kabala ka kay sweet ko dire kay taga diri. Sigurado ka boss nga mudugang ko na po 20. Oh, dungag ka ng 20 boss. Nahurot na gyud akong 20. Lagi last na ni boss. Siguro natay nahurot na yung 80 boss. Wala ko kwarta diri boss ba? Lagi. Ako bahala kay makaabot ka sa bahay ni Lando. Kanya boss, asa naman ko inikabot ito sa bayang kuan. Nag abot mo dras nay kanang naibaya boss baka na din ha. Oh, kan dire. Oh. Oh. Mulakaw ka pa dong diri. Dinhi. Oh, Laki ko. lakaw ka diri. Oo. Ano lakaw ka diri. Nag-abot mo diri boss. Oh, dinhi. Darang bahay Lando boss. Mo ni bayang lando boss. Oh, mo ni bahay Lando boss. Ano ra ding duula boss? Arando ula ra boss. Di na bitik kag maabot ra ka. Matay ka boss. Nahurot na gahong 80 og hatag ni mo nya. Mora din ay bahay ni lando. Oh, ayop Run. boss. Oh, no, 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 no.